Hayig soon, maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. This video atong tunan kung unsa jud ka maayo ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung unsa siya kanang ka maayo sa ato ang kinabuhi. We know nga ang Ginoo sa tibok natong kinabuhi wala siya nagkulang. Always siya kanang mutuman jud kung unsa ang iyang gisaad sa ato. Ang kamaayo sa Ginoo igsoon dili nato siya mabayad pinaagi sa kanang kwarta no nga gina-offer nato sa church or pinaagi sa kanang pagtabang nato sa isig katawo. Ang gugma sa Ginoo sa ato dili nato siya mabayad sa bisan unsa nga butang. The word of the Lord found in Hebrews chapter 1 verse 9. It says, gihigugma mo ang katarong o gikasilagan mo ang dautan. Busa, gipili ka sa Dios nga imong Dios, gilipay ka o gipasidunggan, labaw sa imong mga kauban. Grabe ang kamaayo sa Ginoo no? Ana siya gihigugma mo ang katarong o gikasilagan mo ang dautan. Mo ni ang nature sa Ginoo no? Gihigugma sa Ginoo ang kanang matarong o gikasilagan niya ang kanang dautan. Then ang second nga sentence ana siya, busa gipili ka sa Dios nga imong Dios, gilipay ka og gipasidunggan, labaw sa imong mga kauban. Ibig sabihin di ay ang kini nga scriptures gina-reflect niya kung unsa ka special sa iyang atubangan or kung unsa ka special sa Ginoo. Kitang tanan, to be honest no, this is my opinion and even sa scriptures nagaingon special ta atubangan sa Ginoo. It because kadaghan sa mga tawo nining kalibutan na isa ta nga nabuhi pa no, isa ta nga napay kanang hope. It because nabuhi pa ta tungod sa iyang kanang pagkamaayo. These scriptures gina emphasize niya kung unsa pagkamaayo ang Ginoo. Gipasabot niya kung unsa ka special sa iyahang kanang panglantaw, kung unsa ka kanang kamaayo sa iyahang panglantaw. The Bible says no, even nga dili ka holy, but through his kanang tabang no, himuon kaniyang holy no. Dili ka perfect nga pagkatawo, but through the help of God no, himuon ka niya perfect. It because sa ato ang kanang own ability, own strength no, own capacity, dili na ato kaya mahimo ang katong pagiging holy or perfect sa ato ang kinabuhi, but through the help of the Lord sa ato ang kinabuhi no, from the unholy ta pero sa iyang tabang gihimo ta niyang holy. The scriptures sa Hebrews chapter 1 verse 9 gina-emphasize niya or ginasulti niya kung unsa ka special sa iyahang atubangan. Brothers and sisters, ang Ginoo, we know ang nature niya ang love no. Mahigugmaon kayong Ginoo sa tibuok natong kinabuhi, but mo ni ang iyang giingon, gihigugma niya ang matarong pero kasilagan niya ang dautan. Hate kaayo sa Ginoo ang kanang dautan no. That's why we will continue to serve God no, pinaagi sa pagsunod sa iyaha ug dili sa pagbuhat sa dautan no. Pinaagi sa kanang pagsunod sa iyaha wholeheartedly. Tanan natong kinabuhi ihatag nato sa Ginoo. We know nga siya na bahala tanan. Brothers and sisters in Christ, I encourage you kung ikaw ang tao karon nga napakasak kanang situation nga nakasala ka sa iyaha no, it because napakay binuhatan nga wala pa na-declare sa iyaha sama sa kanang pag-inom, pag-sigarilyo, pagsugal, everything nga mga sila no nga against sa iyaha. I tell you nga musunod ka sa Ginoo and kana nga sila nga imong ginabuhat i-declare or itugyan sa Ginoo, it because siya na bahala ang mag-handle sa tanan.